Hola, hola, mi amigos, mi amigos. Karon, mo discuss na to ang isa pod ka tool na atong gigamit for trend following gyapon. Unlike sa ato ang parallel channel, kani siya is ginatawag nga ah, regression trend. So ani gitawag ni siya og regression trend. So in statistics or in mathematics, kaning regression line is computed based on the range na iyahang gusto. Like for example, natay duration of 100 days and then gusto nato kuhaon ang mean ato based sa number of days and the price change. Mo form siya og line. Mathematically computed, mo form siya og line kung makita nato kung asa gyud ang trend. So, di na ta maglibog-libog o compute ani pero ganahan mo og numbers na atay formula ana. Pero sa dire since sa tool na to gusto nato mabalaan dayon unsa ang iyahang trend gamit ni siya. So same gyapon natay demand and supply zones or imuhang support and resistance pero on a channel, on a trend basis. So, gusto na to i-follow ang trend, no? Kung tama ba? Let's say, kani nga trend is nag-form na siya og lower lows kani. So, trend is downtrend. Kung mag-draw ta sa ato ang parallel channel, mag-draw ta sa ato ang pinaka-low and then low and then mo-draw ta og kani ang asa tong previous tops kani. So, makita na to ang trend is pababa. No. So, pwede na to na i-follow og asa ta. So, pag sa ubos, by long and then sa taas is our by selling price. Now, kani pwede ni siya mag-usap-usap based kung asa ang imuhang itutok. Iana ba nimo? Iana ba nimo? So, daghan kay levels na pwede nimo pwede ka mag-arrive kung asa gusto nimo o kani day pwede ni ana. So nagtagna-tagna ka. Same gyapon sa kaning regression trend na tool pero based on computation ta. So let's say i-pull up nato anhita diri sa kani and then adto ka sa regression trend. Available lang ni siya sa TradingView ha sa regression trend. So ug pa downtrend ka ang himuon nimo asa tong pinaka-top nakita nimo kaning dire which is kani atong trend. Ayon na ni dire kay wa man nilabot. Kani lang kani padulong dito. I-draw nimo pinaka-top, click, and then asa pud tong pinaka-latest na bottom. Kani, no? So, same line, pinaka-latest na bottom diha. Ayan. So na ko'y trend. Based sa akong computed, based mathematically computed. So, i-delete na ko akong parallel channel, and dara ako ang regression trend. Now, gusto na ako makita og asa pa yung siya padulong, click na ko ni, and then settings, and then style, extend lines. Ayan, makita nimo asa siya padulong. So, based ani, og dirita, buying, andito ta, no? Selling. So, asa man ang level na pwede na to makita? Kani, nasa 9,000, kani, dire na area. Before ta, mo continue og drop. No? So, always, tanaw nimo, if mag-form na gani ta og higher lows and then ma-reach nato tong previous high and then mag-break, mag-form og higher high, then change trend ta. So, ing ani nga case, igmo ana siya and then mo bounce here and then balik, igo, bounce, and then ana, ahon nako. Click maklik mo ba? Ana, ana, ana,
ana. So, mo form na taog. Then, so, og kana po di mo kaon, ug mo form, mo draw po ka og regression trend ana. So, i-click po nimo ang pinaka-low ug i-click po nimo asa ang pinaka-top. Di man gud nato ma-draw kay wa pa manggod. So, ana na to. I-delete lang na to. So, let's say kani, pinaka-low, and then pinaka-top. So, draw ta, pinaka-low, and then pinaka-top. Na-draw na to ato ang regression. So, dara, na siya. So, nakita nimo low, pagsaka niya, pag-break, ning buy siya, kani nga zone sa atong buy. And then, pagbalik niya, since ang ato ang trend, let's say ana na to, no? I-pull na to dire pero same gyapon ang level kani. Kani nga level pero i-pull lang na to para at least ma-extend siya. Ayan. Op. So kani naghapon ta slight angle nga uptrend or pwede siya mag sideways sa ingana nga trend. So i-move na to. Ana. So, since kani ang atong trend, like i-extend na to pod, and then it's broken na nasa ubos ang atong current price, then dili kani ang ato ang sundon. Pero pwede pud ta mo draw ug sa higher. Let's say if 4 sa 4 hours ni siya ug kabalo ta nagsugod ta og sa lower gikan dire unya pinaka-peak dire atong tan-awon og unsa na siya automatically computed sa asa imuha gusto. Ayan, that's our trend, di ba? So, sell, ana. So, buying zones, ana. So, di na nato kailangan mag-plot asa tong low, i-adjust nato. Unlike sa kaning ato ang mga trend line, kani dayto, ana. Kani po dayto. Ya, mga hiwi. Kani atong gamiton. Kaning regression trend. So, gamit kay ni siya para ma-identify, ma-confirm ug tama ba tong ang imuhang trend na ginatan-aw kung nana ba ka sa nabagyoy higher high, naabagyoy higher low, ug downtrend ka naabagyoy lower high ug naabagyoy lower low sa ingana nga setup. So, in case sa ingani, di makabalo na dayon ta. Automatically gi-compute na para sa imo ha. So di ba? Best kayo siya nga tool. Pero sa ingani kinahanglan parisan gyapon nato og other tool para more confirmations if tama ba gyud atong ginabasa. Pero kani as a single tool, gamit kayo siya para makabala nato asa ang buying, asa ang selling, di ba? Asa ang buying, asa ang selling. So, kanara siya. And then, wala may lain sa atong parallel channel na itong ginadraw. Kani, let's say, sa BTC USD, mamani, sa 4 hours na to, nagitan-aw na time frame. Sa ato ang 4 hours gyapon, nag-form gyapon siya og downtrend, di ba? And then, magadto ta og one day, ayan, so, nagyapon tayo makita, low ug high, muna to atong gidrawing. Change ta sa imong lowest, sa imong high. Ayan, that's the trend. That's the trend gyapon. Pero, as a whole pod, gusto mo ka mo draw, ug tan-awon nimo in macro perspective from your previous highs, kani katong 13, 14, 40,000. Ug mag-draw pug ka diha og to your lowest low, na to. Makita na to asa ang trend. 'Di ba? So, if kani ang mo follow kung pila ka range ni siya from June, so 1 year, so almost 1 year from the peak, and then sa karon makita nato gi-compute sa imuha na mag 1 year na siya ha, June. What is this? June 26 man 26. So pag June 26 nag 1 year na siya, na-draw paghapon sa imuha ang trend, gi-compute sa imuha sa regression
trend na downtrend siya, and you know what's ano na unsa ang dagan. So if magbias ka on smaller impulses, smaller time frames, and that's the time na imuhang makita og asa ta. Like for example, sa 4 hours kani. So kakita ta og line ana. So pababa siya. Ato ang basis pababa, di ba? Og ah og natay makita pasaka ta. Ana lang gud. Og kani lowest and then top. Yan. So kana. So dara, lowest top here napatade sa buying zone for kanina level, di ba? Let's say kani. Buying zones for kana na level. Where's your stop? Nakadre sa 86. Pwede ka based on ATR. So it's an indicator na gamiton nato para ma-compute at ang asa ta pwede mag-stop. Para makaplano gyapon nato tanan kung asa. So as kanilang as a tool, as a single tool na magamit nimo to follow trends, no. Kaning atong tunga mo ni ato ang mean or asa ang price na dapat magdula. Since ang price magdula ubos, so it's time to buy for this trend. Since gyapon re, buy pataas ta, buy pod, di ba? Pwede pa target diri sa 9,000 nimo. So ana lang. So i-practice ninyo og drawing and then sooner or later makita ninyo asa padulong ang mapamilyar ninyo ni and then mutabang ni sa inyong road to trading, no. Unta nakatabang to kani nga tool naka-explain pod sa inyo no. Menta na mo natunan. So combinations lang of tools. So parallel and then this one is regression trend. So babu, see you on the next video. Babush.